everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Ay, mga bisit mo! Lando, unsa man nimo gibuhat? Hala, uyab na day mo, Lando. Hili na. Pilina, kinahanglan nga mahibao sila nga. Nga doon ay tao nga manalipod ni mo. Ug ako ka na. Hala, no? Congratulations, day. Pilina, tuguti ko nga, timanon ka. Tuguti ko nga, protektahan ka. Pero, Ako na bahala nga manalipod ni mo. Maog yun. Ining bayad ay hili na. Nagkinahanglan ka og Superman nga maoy mo alalay nimo. Kaya ang atong mga kauban din mga ungo. Pilina, salamat Lando. Pero, dili ka maghimo kagubot sa Shane tungod sa gisulti karon. ayaw ko na una ang buhaton sa uban. Ang bantay, nga dili ka nila mapasakitan. Ay, sige, pagsulti na mo diha ha. Kay maghinay-hinay sa kog panglimpyo ning gibuaks malditang dako. Unsa man, gusto na kang mapauli? Asam ka matahog? Gabi naman. Gusto ko mo pa ulit sa bahay naman ni Salas. Uy, naanasab na nga kalagutag maayo ni Ma'am Julia ay. Kinahanglang hisgutan siya. Day. Sorry. Sorry, Lando. Manang, balik ko na anak ko si Sir Alejandro. Uyab na gid sila Dok Helena. Panuhay gid ni bayana. Kikuha na gid niya nako ang tanan. Ang tanagog man ni papaya pang giilog. Pero dili ko musugot. Nga kuhaan ko ni Helena sa tanan. Estranyo ra siya ni ining baya. Estranyo siya sa among kinabuhi. Busa kinahanglang mapapa siya. Sir Alejandro? Si Shane gid ang nanghagis. Nga naman, Nasuko ang gipahatag nimo sa mga tao sa gawas ang pagkaon. Gisapot og maayo, nya na muak. wa nagibatasan kining bayhana. Pasagdan lang nato siya, sir. Helena, mahimo ba kung sultihan ko nimo karon sa unod sa diary ni Celis? Oh. Pero, dili tanan, sir. Kinahanglan makapahuway ka na. Bisan ang sinugdanan lang sa iyang diary ang imong masulti nako. Sige. Sige, sugdi na. Tuig 2002. Gabi ka to. Isira na unta ni Salas ang gate. Pero, miabot ka. Nakita niya nga magulanon ka, sir. Og naluoy siya nimo. Gusto ka niyang gakson og amaman. Nahibaw siya nga may problema ka na itong gabi una. Gusto siya mo dool nimo. Pero nahibaw siya nga dili mahimo. Tungod kay langit og yuta ang inyong gintang. Mao nga isuwat na lang niya sa hangin ang iyang gibati. Nahinumdum ko anang higayuna. Tuod. Ngayon nagkuul man di ka tong gabi una, sir. Maukad to ang gabi nga. Nga gimanduan ko sa akong inahan nga panguyaban si Vilma. Ha? Nakigsabot si Mama sa amahan ni Vilma nga ipakasal kaming duha. ug supak ini ang akong kasing-kasing kay
Kay ang babae nga akong nagustuhan, si Celis. Pero dili ko masupak ang akong inahan. Kung tinuod nga mahal mo ang usa ka tawo, imo gid unta siyang panalipdan. Tungod kay ang gugmang tinuod, mangita mo gyud tingali katumanon ka ba? Husto ka. Talawan ko ni adtong panahon na. Wa na ko barugi ang akong gugma ni Celis. Ug mao ka na ang gibasulan ko karon. Gusto kong mamawi ni Celis, pero uway na ang tanan. Patay na siya. Sir, Kung may kaisog ba unta ako na itong higayuna sa pagsupak sa akong inahan, dili unta ako makasal kang Vilma. Oh, Helena, mihila ka? kuan. Naluoy na ko ni kunahon na niya ni Sala, sir. Mahimo bang mo padayon ka? May higayon nga gisugo nimo sa Sala sa pagpalit og puting mga rosas. Og gikuha nimo ang usa og imong gihatag niya. Wa makasabot sa Sala siya gibating kalipay. Imo nang gipabutang sa study room. Nagpapalit ko og puti nga rosas. Tungod kay nakita ko nga mao kini ang paboritong buwak ni Celis. Gusto kong ipabati niya nga naara ko. Nakita ko siya o gusto ko siyang hatagan sa iyang gusto. Mao tong higayon nga malipayon kayo sa Salas. Sige, padayon. O sa kahapon, ana, samtang nagpaso-paso sa Salas sa luyo, nakakita siya og buwak nga rosal. Nagkuha siya og usa, og iyang gibot ang siyang tungkan. Og, miabot ka, sir. Nakita ko nga gwapa kay si Celis sa maong buwak. Og wa siya makasabot siyang kibati. Nalipay kayo sa Salas nga nakita ni mo siya. Unya, imo siyang kidaig. Og ako sang gipangutana kun ganahan ba siyang doyan sa maong dapit. Og pagkasunod adlaw, may nagbitay ng aduyan. Bisan unsa ka kamay sa mga butang nga imong buhaton para kang Salas. Hatagan niyang biliser. Tingon ka anak kamahal ni Salas. Sige. Dili lang una takot, sir. Dili makaayo ni mo nga ma-stress ka, ha? Sige na, pahuway na. Salamat. Salamat, Helena. O isa pa yan, Sir Alejandro. Pahuway na. Ikaw, Sab. Pahuway na. Mahal kita ni Sir Alejandro sa Mama Salas. Ang animal nga Helena. Nga nagkilak-kilak mo na siya dihaspultan sa kwarto ni Papa Alejandro. Di lang gid ko maglihok din sa corner ng ngipit. O sa kay kitrama ining payhanag kang papaay. Milakaw na siya. Akong liklion si Papa. Natuog naman dahi si Papa. Pero nga nang nakilak man si Helena nga mikawas. Salamat sa mong paghatod ako din sa mong bahay ni Salas, Lando. Okay ra ka din. Basi gusto ko nga ubananta ka. Okay ra ko. Kinahanglan mo balik ka sa bahay aron mabantayan nimo nga wa gyud makasud ng mga duotang tao sa bahay. Oo. Pero ikaw, Lando ay kabalakan ako. Makapanalipod ra ko sa akong kaugalingon. ayaw kumpiyansa ha.
May kaaway ka, Helena. Nahibaw ko. Pero, nakasiguro ko nga, dili pa maghimog daot ang lakang si Sir Franco. Gibaharan na siya ni Manoy. Padarang ka lagi maayo. Himuan ko na og double lock ang mga pultahan ining baya. Salamat, ha? Maayo kay na uli ka na, mama. Ay, kuyawan man tanim mo, Shane. Ngano niya ka man sa akong kwarto? May isulti ko nimo. Unsa man ka na? Nakita na ko si Lena nga naghilakikan sa kwarto ni Papa. Unsa? Ngano naghilak man siya? Ambot lang. Ako gilili si Papa pero natugman. Doon na gyud kini rason. Oh, doon na cute, ma. Basta, mura siya og nagkuul kika sa kwarto ni Papa. Animal. Unsay animal, ma? Unsa man kay gipanagsultihan ni Alejandro ug Helena nga naghilak man ang babae. Angay baka ako sultihan si Papa Alejandro sa katapusang bahin sa dairy ni Mama Celes. Pero, mutuos at kahasiya nga, ako ang ilang anak. Oh, unsa man ron? Murag din gustong musod. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.